Hey! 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 Come on! Mga trending na balita o mga chika. Ang programa nga walay politika, puro ra katawa. Bernie B Talks, Bernie B Talks, paborito sa tanan. Bernie B Talks, Bernie B tamong kabonding sa kahanginan. Bernie B Talks, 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 Bernie B Talks. Kung na kay problema, ayaw kataha o bitawag na. Dili ka makulitan ta. Mga trending nga balita o mga chika. Ang programa nga walay politika, puro ra katawa. Bernie B Talks, Bernie B Talks, paborito sa tanan. Bernie B Talks, Bernie B, tamong kabonding sa kahanginan. Oh yeah! Thank you very much. Try na natong audio na to, anyway. If it's better. Sige daw, imo daw, RB. No? Bagay wala akin. Can't hear you, brother. Gawin na yung problema sa akong Zoom. Let me change this. Alam mo, mas better akong one. Ayan. Perfect. Okay. Yan. Love it. Okay na, Brad. Sige daw, pag-i-otro nga. Hey, check 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Here we go. Mas better na. Mas nindot yun yung mag-zoom. Depende kung magkuanta. Depende kung magsapawa ta. Wala, okay na. Arang-arang na. Hey, 1, 2, 3. Ikaw ba? Gwapo na. I mean, kita, gwapo naman kita. Pero I mean, kalumas. Ganina kay pag musapaw, tabag dili siya musugot ba nga level ta. Ba? So, either program mas nindot ang zoom. Gibayaran man. Gibayaran man. Punyeta mo mga... Di man libre. Oh, ano yun? Ayan. Yan, perfect. Check 1, 2. Yan, klaro na, Brad. Love it. Klaro. So, tamas nindot pa akong kamera na. Julos pad lang, kailangan ni pula-pula. But better. So, nakuha na akong OBS. Okay. Pasensya na. Medyo natayan na. Kailangan na. So, katawa. Okay, very good. Hindi mo daw. Ako? Oh, di ba? Mas clear na. Okay, from the top. Storya na tutukan. Wait. So, guys, sa mga love life din sa mga kuan, sa mga kinsa man nga kuan kagawad atong istorya. Juanita. Klaro ni kurog ako tingol. Si Juanita 1975, topic yapon migrated SPG Bernoy. Kauban sa work sige mi chika about sa among mga lucky. About sa mga performance nila. Huy. May nalang yun ay. Wala mo na office mate. Okay, Piling nako, di na sila mo storya pag na ay lalaki. Ay. So, pwede babae. Pwede nga. Tama na. Pwede pag lalaki, ang naa sa kilid na sa kuan na minaw, murag dili kayo sila mo share, maulaw sila kay murag, eksperyensado na kayo, na basin. I-take advantage or baka ha. Pwede. Pero pag babae lang ka na nangayog tips, ay, kuhan kayo. Alam na this. Ready to, kuhan nga yan, technique girl. Kabalo ka sa Kegel girl. Wala si Kegel. Mga terms nga, bisag kita mga lalaki, di siguro takasabot ba kay na sila mga technique diya ba? May nalang di mo office mate sa mga asawa, kaya pastilan ninyo. Okay. Gawas daw kung nakabit siya sa lalaki nga naminaw, di mag-stress-storya. Pwede. Borad paduding nga istorya.
Sinesi, oh. Yeah. O, ito na. O, basta makadong na tani nga bed, Brad. Muna ni siya, Brad. Oh. Okay, basta bed lagi. Ganun. Okay. Again, welcome sa second hour sa itong programa. Paspas kay Herb, no? Salamat, Herb. Ani Antos, yung ani, Herb. Napatay isugod i-training, ani. Pero kailangan kita magboto mga portable, ani, para mas dali, ano. But anyway, daghang salamat sa naminaw karon sa Radyo Lampornas 95.7 Mondays to Friday na ni siya. 8 to 10 p.m. sa high live o sa high taping. Kabalo na ba mo, daghang kita yung mga gabuhaton o whatsoever. Whatsoever. Okay. Si Ella nasa likod, pero naka-blur man, so di siya maklaro. Okay. Nakita, Nera, kung maghatag mo og kuan, if maghatag mo og letter sa kuha, you can send it through Facebook, the messenger ninyo. Okay, dawaton lang mo na. Then, naging guest po, sige lang kay, amo pang ginalove ron ang mga technicalities, which is better. Pasensya may mo nang medyo gina-adjust pa na mo. Then, amo nang gina-arrange ang atong mga sponsors uban. Para naman natay, pampapremyo. Okay? Ana lang. Na sila'y atangan. Sila'y atangan, okay. Pautanto si Juan kung mas arang-arang ba ang audio, Juan, di na ba mi si tawagan ni? Standard. Juan, standard. Oo. Ito klaro nga, di na gid siya ingon nga mukalit lang. Kanina kay murag kung mo istorya ko, pag musulod ka, murag di na masabtan na itong istorya do. Nice na daw. Okay na. Okay. Okay. Okay na, nice. Okay. Okay, so na nato ni. Guys, please, again, please, kung namina mo sa radyo, ato mo sa playback.tv. Tayo pakita ninyo yung Bernie Bitox. Ato ning padakoon na to ning community, ha, para Vevo. Dili tama sa mga Bernie Bitox, ato lang, pangutana lang. Taman ba ni Friday or Saturday? Friday, weekdays ba? Weekdays. Tinglaag na to lang weekday. Part sa family day na. Family ba? Di ba? Ganahan muna akong ganahan sa kuan sa bitok-bitok team sana counselor bitok-bitok team kay ikuan ni Brown unahon gyud ang time with family ba mo consider ba sa mga namuliti ka na sa kalagi ay lagi pa mamuliti ka lagi na dili na-appreciate lang nako nga kami karon prioritize mo ginaka akong wife nga siyempre naman medyo pang-agian last time niya. Kailangan may banding para murag ma-banded pagid kay mag-band gani, di ba? Banding kay para ma-band pagid. So dito lang. Muto na tanan ko pero dito lang natutyo mga igan. Wala. Sorry kay. Pero actually isa ka dako nga pasalamat sa akong asawa gyud ning ana ba nga may kay gatugot na ko nga kuan man na kulba man sa kina sila kay priority nila ilang family so kung kita pod napod tay mga priorities po priority na ko ang inyong family ug inyong mental health. Oo. Bosa si Sam, si Elvis, sa apelyido ni Elvis. Elvis. Siya tinod nga apelyido galing? Elvis. Sanchez. Bosa ka na akong office mate nga si kuan Elvis Sanchez. Iyon ko sa iya, please lang. I-search niyo Elvis Sanchez sa Facebook. Pakita niyo na Elvis Sanchez pag-i-search niya. Usar ginawa niyo siya, please, pag love life na kay concern ako ang imuhang mental health. Since sa iyang panagrelasyon, wala na siya nakauyab. So say maluoy ko sa iya nga maglabing-labing ta sa opisina, partner wala siya man. Ano ba bro? Maluoy na ko sa iya. So please lang. Niingon nag-go-orp na kung kisa may una makipag-date niya, ako'y mo libre sa iyang pan-date. Ningon ka? Oo. Mag-sponsor ka di ay? Oo, sponsor ko. Kada ka naman ko'y kaila di ang mga na-hotel, na-motel, pili lang. Nada kay nga. Kaya wala ni mo na pa di ay. Dili manggod kay ninyo. Lami kayo ng ang imong mga office mate kanang inspired bitaw. Ganahan na sila mo duty bay, ganahan na sila mo lihok bay. Na akong kabiliban nimo kay imo ginang tanawa gani sakto kay kastanan na I think na kuha na nimo sa kanang Google nga mga Yahoo nga mga office. I think kabalo ka nga exactly, yeah. Because ang mental health dito naaga ni na sila ginabutangan og kanang playroom. Oh yeah. Sila game room, na PlayStation, na ay mga iba na.
Even din sa kwan, di ba? Family days. Nag-ingon na ba ko sa imo nga imong gitara i-plaster na dito. Pwede magtanaw og TV sa opisina kay kabalo ba imong politika makadug mong mga baso guban pa. Na sa talingan. Okay, easy balik. Walay politika ni nga kwan wala. Dili, pasabot lang na ang workplace ba generally, the workplace. Oh, naamon gyud toxic nga mga kwan diha, mga musulod diha nga panguna-una, mga issue, toxic office mate or sa baka inyong mga relationships diha sa balay nga gidala sa, di ba? And as much as possible, di ko gusto nga damayon akong mga staff if ever naman ko i-own ako nga mga struggles. Labi na akong politikang istorya. Okay, dara ko to. Sige na! Diri na ta sa itong letter, be. Ibalik ang Nintendo Switch sa office. Mo ni sumangil maguni nga gipalit sa ang papa ni may ganahan. Ipalit daw sa anak pero si papa mo ni sigdulay. Mo na nakabog tik-tik nila. Tugtan nga mag-withdraw sa item. Atrasod na natin. Dear Honorable Councilor Bernie. Lagi Honorable Councilor Bernie. Pwede Brother Bernie lang. Dear Brother Burns. Ano ba? Para kinig sa unra ba? Mayong adlaw kanimo. Ako di ay si Miyong. Kuya pangalan. Miyong. Romeo na ba? Miyong. Anani imo Miyong. Isi problema sa mga sorry. Itago na ako di ay si Miyong, usa ka 26 anyos. Usa man niya? Miyong ta 26 anyos nga dalaga. Sa man gyud. Basin May kanang naman ko'y kuanda niyo viewer sa TikTok nga si May Chan basin nga na mga May Yong dayon yang si ana ni babae man di. Nagpuyo din ni sa Cagayan de Oro City. Nagpadala ako og sulat uban ang dako nga paglaom nga makadawat og gamay nga tambag. Gamay ra gid bantay ka, promise. Naday nga gamay nga tambag, gamay lang nga tambag brother. Ay lang daka. Nga tambag gikan kanimo. Labi na sa akong kasamtangan nga kahimtang. Laumoy. Since college, ay ni English ra gyud. Gipahinungod yun ako ang tanan akong oras og kusog. Oh, grabe. Sa pagtuon. Hinungod mo na nag-ampo, pahinungod. Ibali mo rin ko lang niya ka ng study first ni siya. Muna nga mga type of person na ka ng mga study first. Oh. Giuna na ako ang akong edukasyon kay gusto na ako nga maabot ang akong mga damgo. O makatabang sa akong pamilya. Dagang kiningani sa USTP sa sa Dumariano sa panahon ba. Sa una magod ang Dumariano magod sa una Earth. Kasi kara ang makasulod diha katong mga gikan sa mga public schools na mga bright kaayo. Tapos gusto mag-college sa dili tanan man gyud kisa may di gusto mag-wish og mga Xavier, mga Ateneo gyud pero tungod lagi sa kapit o sa kalisod mo nang maningkamot dito ka sa semi public so Dumariano ka mo adto sa MPSC. Magod na diya ka na magjo di kay ka-afford pero bright imong bata pero makapasar sa entrance or something like that nga. Okay gyapon ang quality education pero gamay na lang kay gobyerno naman. Gamay ra ang kuan, di ba ang tuition na to nga time. Anyway. Makatabad sa akong pamilya. Og sa tinuod lang, malipayon ako nga nakaangkon og daghan mga kalampusan. Apan Bisaya sa grasshopper. Apan uban niini nga mga kalampusan aduna say usa ka butang nga akong nabatyagan. Loy. Nga wala sa akong kinabuhi. Unsa man ang pagmahal ug gugma. Ana dapat na walk man to. Ana dapat ana dapat ang effects noon sa gugagon. Wala siya hinigugma. Wala sila love life.
Dami mong kailay nga na sa una ba yun. Grabe mo kayod ba? Makita na ko mga higala nga malipayon o mga minyo na. Kapoy na kayo sige lang ta membro sa bridesmaids. Sige lang kapila nga na bridesmaid kadugay nahimo na kang ganang siso na ng bridesmaids. Kanang ikaw maid of honor na gyud kana dapat ikaw nagisunod ani. Og matamis nilang ginatamasa ang ilang mga pamilya. Oh, another Karon nga ako naghinuktok og nag-inusara. Nakabatyag ko sa kalawom nga kasubo og kaguol. Oh. Mental health na sad lagi niyo. Kanimo ako miingon, Councilor Bernie, unsa kaha ang akong anging buhaton aron mapuno ang kawadon sa akong kasing-kasing. Oh. Emptiness. Ako adunay daghan mga pangutana nga naglibog kung kini bang akong gipili nga dalan ang hinungdan nganong nag-inusara pa ako hangtod karon. Anong di man sa kaniagi sa diversion road? Hindi man tawag sa kanal. Hindi man tawag ka sa Ginoo ko ninyo. Ako, hinundang ano na ko nang inusara hantod karon. Nagtanaw ko sa mga adlaw nga moabot ug dili ko malikayan nga mag-uol sa akong kaugmaon. Oh. Mura mo siya usa ka tigulang 26 pa man niya. Ba? Kung makasulti ba, mura mo siya 50 anyos na? 26 pa man ka? Di, kabalo mong ka sa mga babae. Basin 30, medyo pressure na. Sa bagay. Ingon nila, pag magminyo daw kang mga 30 taon na ka, mura kapiki na. Uban sa tibok nga paglaom, naglaom ko nga imong tagdon kini nga sulat ug tabangan ako sa paghatag og giya sa usa ka dalaga nga sama nako. Nga naglibog og nagapaningkamot nga maangkon ang kalipay nga akong gipangandoy. Oh, another Daghang salamat daan Councilor Bernie Esparcia. O ginaot unta nga imo nga tagan og panahon ng akong hangyo. Uban sa mga pag-ampo, magahulat ako sa imong tubang. Ug atangin ninyo ugma mga igal. Daghang salamat matamis nga panamili miyang siguro na bro. Babae man siya. Korean siguro ba? Kasi burasan ni si Elvis. Di kay si Mi Chan magani Mi Chan di ba? Mi Yong ano po? Ano din. Kadto lang nangita ko sa may gwapo nga kanta para ni niya da. Wa ka preparada. Narang kanta para niya. Kay siya ramasa, di ba? So ang kanta niya All by Myself. Double meaning. Pag umanan ng kanta itong advice. Oh yeah! Second episode namo since nag-start me yesterday. Ito po ang programang Bernie B Talks, madunggan sa radyo. Radyo Lampornas 95.7 Mellow Touch. And makita po ninyo may live sa playback.tv. Ano namin sa playback.tv kay walay copyright tapos makakreate ang community. Pwede ninyo ma-meet ang mga fellow ninyo ng mga listeners nato. Ato ning padakoon ning community. Mag-check-a tadi guban pa kadugayan mag-eyeball ta tanan. Alas 8 paingon sa alas 10 ta magwaduban every Monday to Friday. Yes. Suya ko sa imong camera. Sa imong camera gamit nga webcam. Tinaw lagi gwapo natural skin. A4 Tech. Ha? A4 Tech. Sa na 1080 gabon? 1080p ra ni. Ano na? Dili ning kuan. Di ara sa mga kuan gud. Palit ko mga 65,000 ka buka akong paliton. Tanaw ko. Tanaw ko ko nagput ikaw god in fairness sa imo ha bisag ako tana mo original nga di ba? Ga host pero imo mas tinaw mas natural. Siya mong suga nga gamit. Siguro napog ko'y lain-lain nga mga suga dani sumurag nakakatag akong suga ba dili lang isa.
Tanaw ko na mo ko gi-up. Pero I think sa lighting lang na nimo imong pa better ano. Dili na sa imong kung ayo diretso sa imong kanang murag pina-slide gamay didto na dinhing gamay ang ana di ba? Much better pa ning ana kung ingana lugar ipalayo ni gamayng suga. Sige ito ni papalayo. Ipalayo ning suga palihog para mas Anyway, so zoom na itong gamitong gwapo na. Ba? Okay, balik ta sa atong giistoryahan ganina. For the remaining 20 minutes. Miyang na lang siguro na siya. Babae man siya, klaro. So technically, her problem is parang nakoy nagkailangan ka ng sobrang kakayod sa kuan, kay lisod lagi, dili mag-uyab-uyab, magkarelasyon, then nagtuloy-tuloy na dayon. Nabito istorya nga gingnan nga anak ay aharaman ng mga lalaki kung mo-graduate na ka. Tapos pag-graduate niya, pag-ipong kauyab, gingnan na po nga aharaman na anak kung makatrabaho na ka. Anto nakatrabaho na lang, niyon na po nga po man lagi pa. Aharaman na kung wagi katapusan. Sa magyud pa. Kadugayan mo na natigulang na yun sa may gala. And the worst thing pag there, ang may tabo pag natuki, ikaw na yung nakatrabaho, ikaw na yung nakasal. Ang posible na reason da, ikaw pag yun ang nagpa-eskwela na karon sa imong mga igsuon. Correct? Amen or amen, ha? Ting pagdana pag dito na sa pagbantay-bantay na din sa imong mga parents, ikaw gihapon kay ikaw ang wala namin niyo. Mabit, di ba? Ikaw ang magbantay. Di ba kasagaray nga nang may tabo? Dayon, dedicate na lang din ang life sa mga pag-umangkon. Yeah. Or kung dili pag-umangkon dito sa mga pets, mga pets, or sa parents, kumbaga, nag-single blessedness na. Namay ka po yung nga life earth, dili man need gid gyapon nga mag-minute ang tanan. Namay gyapon yung life nga, kumbaga, mupod ilang mission sa kinabuhi nga. Single lang gid na sila, single blessedness. Na blessed pag gyapon sila, bisag single sila. Siguro, pero kabalo ka, di man sila lagi malikayan lagi nga, magsigi ka na lang member sa bridesmaid. Naminyo na, tapos hantod na hurot na. Tahantod na sa mga singles game, kanang di nagidulaon ng singles game, kay ikaw nagili ang itudlo. Ikaw na lang perminti ibahog, kay ikaw pa way love life. Pila nakakat sa bouquet. Actually, gisabot na actually ang host nga sa imo gin mo padulong. Ituyo na gina siya. Na may mga ingana nga tuyo na ginato ni nga mo ni siya. Planted na. Kanina siya gigi. Wag na, perminti na siya. Kuan, perminti na siya. Walay kuan, lablay. Siya nagyud, ba? So, sao man sa nanimo. Tapos, ang ending po, muna yung diferensya na to mga babaeng lalaki. Kita mga lalaki, habang tumatagal, lalong sumasarap. Diba? Ang problema sa mga babae, mo man na ilang isa sa ilang problema kay habang tumatagal nila pag magkatigulang sila, the more na sila dili na ma-appeal sa options. Tinod na girls. Sige, dawato tong kamatuoran. If you're already around yung edad, actually, bata pa man ng 26. Ibatan ako, if she reach 30s, tapos na yung mga dalaga gyapon sa mga early 20s pa, compare ka sa 30s, medyo mawala ka na sa option na, medyo, 30 taon naman na siya. So, usa din ang resulta, ang domino effect ikaw 30 taon, di na rin ka choosy. Ang may tabo na nimo nga, bahala na ni Lord. Sa una, yung standard tall, dark, and handsome. Kadugayan, yung tall, dark. Balag di na kay handsome. Kadugayan, handsome in the dark na lang yun. Balag pobre na. Balag pobre. Basta kay Lord. Basta kay lalaki lang, Lord. Basta lalaki lang, Lord. Similya lang kung toyo, Lord. Pero mo lagi, nagantay kay ilang anak yun nga. Gidedicate nila ilang mga selves kay grabe og pag-eskwela, kay hadlok lagi nga baso niya maburusog sayo, di na nun makatiwas, tapos ang ending na dayon nakatiwas na. Sunod na po pag nakatrabaho na, kuha na dayon kanang
di ba, graduate, dayon trabaho, pag magtrabaho, gwapo gitong dato na gikadaan, ayan ang mga partner. Tama. Abot og dato na, wa na, nangamatay ng mga kuan. Or imo ba kang mga gusto nga mga lalaki, wala na, naminyo na, kay, siyempre, imo tayo mong halinon man sa nga lalaki. Tama. Sa may resulta, nga. Mo na itong giingon. Now, ang iya raman is, ang iyang problema is, laom ra ba kay pagkastorya. Pero ano naman, kanimo ako miingon, unsa kaha ang akong anging buhatang aron mapuno ang kawadon sa akong kasing-kasing. Barag feeling na niya karon, barag nanonog ka na bang, sa manioy na, mingo naman akong life. I mean, kasi klase ba ang kalipay sa tao, pero syempre, masabtan sa nato na mo lang kamo sa let's be sensitive also. Pagminta sa mga tao, oy, kano sa mga gaway uyab, or kano sa mga kasal. Kaya in fairness sa baya, Brad, I mean, lahi sa bigyan ng happiness nga ginadalit ang nakay partner. Bisag unsa ka kakapoy, bisag unsa ka stress ka sa work or sa school or whatever. But kabalo ka nga nay person nga maminaw or nay person nga kuan, di ba? Barag okay. Now, kung imo ibutay imong place atong wala kay partner, kapoy kay ka stress na nga sa manager, wala mo na kung imong quota whatever. Then when you go home, wala pag itao ba nga mo comfort sa imo ba? Wala pag itao nga mo kuan, di ba? Sometimes I'm sure siguro nga nang nabasa man, asa naman gid akong life. Well, sa mga lalaki, ako sa babae man natin istoryano, pero sa lalaki bay naka-experience na pug ko ana nga unsa man ako niya ako mga achievements kung wala pug koy someone nga nagkauban ani nga nag-witness ani ako mga achievements kumbaga aside sa akong family. Di ba? Someone to share with ba the trophies, mga achievements nimo, mga promotion, kana someone nga naagyo kay kaakibat bang manang kung kana ang imong calling, kana imong feeling, that means you are called nga mag-marry you are called nga nagyo kay partner. Kung kana ang imong kuan ha. Pero di po dato mawala siguro or ang kanang nay mga tao pod nga okay naman ko murag ang una-una nako kung nay partner kay murag sakit raman labad raman sa ulo. Ana bitaw? Nabayuban ana kay nangutana gyud ko sa akong mga amigo nganong kuan ngani ka. Mga lalaki nung to akong gipangutanan nganong pila natong edad karon nganong wa pa magyud nang uyab nganong di pa magyud ka kuan ano siya murag kapoy man ba hindi pa siguro murag ana pod ba salig lagi kay lalaki pero sa girls pod napoy matong gipangutanan sa mga girls pod niya ang ila pong tubag kay kanang lisod kay pangitaon ang right one niya kumiing ko nga magkuan day ka mag-chat ka sa kuan siya mura magmalain ang atong dungog ana kung magsigilan tag kuan kanang paduding or paano ba murag lain pod sila bitaw murag siyempre napod na sila pride ang mga babae nga kuan lagi sila pod ang i-pursue ba niya ang pangutanan din nila asa naman sila nga mugina pangutanan ba asa naman to imong giingon tama ginabay asa naman to imong giingon nga kuan si Maria Mercedes ingon anak ko master murag labad sa ulo gyud naglabad gid lang ulo igo man ko man nga kuan ni sa pero again ako number one akong masulti like if you're still single right now dili pa na automatic nga mo nang mo define sa imong worth or sa imong happiness. Lain lang nung happiness. Ako ginatanan akong selbay lisod ba mag-single. Kaya ako ang type of person na kanabang I'm a happy person, komedyante ko bay pero nagyud ko'y someone bay nga ano bay. Kailangan ko istorya. That's why ang akong wife is my best friend. Ako yung may istoryahan na ba. That's why bitaw sometimes I felt bad nga. Anak ko gisulti. Nga needs o ka ng reaction, needs to comment. Tapos siya, murag dead ma lang. At medyo mabad trip ko na ba. I can relate. Kanang once na mabad trip po sila, murag gakakuhan po ka, gakapiktuhan po ka. Kaya murag better na mong nimo. Lagi, anak ba? Kada bang sometimes ba nga nakay in mind nga mo ni mong buhaton o nakay murag decision then sa ilang murag wala lang murag ana it's either mo support ba sa or dili ana bitaw nang may pasultihan ko nimo nga ayaw wala na nada
Kaysa ka ng totally dead mara nga wala gid bitaw ka ng sa lugar ano sa mani ana ba mas ano ko ana ba. Yeah, and I think it's an advantage karon nga minyo nako, it's really an advantage kung naagyud kay partner because it can kana bitaw ang English naman hinunta. Natay kana bitaw. That's right. Natay sa bitaw nga abi na tong diha rata na limit ta ba. Ginalimit na tong time nga single ta nga kana rata pero pag abot sa minyo na ta dagko pa man day kay tag pwede mabuhat tungod sa love, tungod sa support nila. Ano ba? Tama. Which is ang mission, nadugangan ang mission, nadugangan ang purpose sa kinabuhi, mas na-fulfill pag ka as a person. Kaya ang imong pagkalalaki, gipunan sa imong asawa. Sa ato na siya, kay lalaki mong gitandua. Pero siguro ang mga asawa po, mapunan ang ilang pagkababae kay maanakan sila. Lain kayang term, maanakan. Pero kanang mahimo silang mother, di ba? Mahimo sila og kaning wife nga unsaon pagka maayo nga wife hinay na learn na pud na lahi na pud na nga part silang ginabuhi murag I can sense nga nganong nag-worried ni si Kwan si Miyong. Tama ka. Talabi pa sure nung matimingan pag ginangawa pag kay bisag friends no. Baka na timingan siya ba. Wala kay okay ra man nang wala kay karelasyon but you have friends around. Or na kay makwan ano. What if kung introvert pag yun ka? Wa kay friends. Kana siguro mo mas ano wala kay burag support system. Panahon na ba ni para mag-install og kuan? Mag-install og dating app? Panahon na ba? Ay, kana kaayo mo gina akong i-advise sa iya number 1. Ba? Pero sa mga like paraan ni naisa din nga nag-alaga daw siya sa iyang mama. 'Di ba? Samok pa kaayo kay kanang ang iyang mama kay murag sige kuan nga unsa mo uyab-uyab naman ka. Nga 'di ba? Ang wala nakita yang anak ba nga need na og ing anak partner. Or makonsensya siya kay di niya mabiyan niyang mama, gusto unta siya mag-party dito. Pero di niya mabiyan ang mga ingana obligasyon niya sa kinabuhi kay breadwinner na pud siya. But ato ni sound niyo, need na siguro siya i-assess imong self unsay problem. Why dili man jud siya makauyab? Yeah. Then work on it. And make yourself available. Dili na uso ang Jimmy karon. Jimmy sa may enter pa kemi. Ha? Sometimes kita girls need po ta mo mingle or muhimo og moves na makikila-ila og boys. Dili kay magulat-hulat lang ta sa kilid kung kanos amo abot is the one. Yeah, tama. Si Juanito pa kulang ra na sa biga. Need makeover. Dress up para gwapa or show some skin panagsa. Sa gamay lang nga skin, sa front lang gud na lang ba? Gamay lang kay nga skin gud ta, hair dan gamay ana lang gud. Dili ang atong gikuan ni medyo law ayo man kay no biga ni og nga murag bad kayo no pero actually kabalo naman gud mo mga girls sa mga naminaw karon nga nakarelate no. Kabalo naman gid mo nga maka-attract sa lalaki. Una gyud sa eyes gyud na number 1. Lisod man kayo imong hatag pagkaon diretso pa siya kita sa imong ingnaong ana nagpabutan-butan ka dia pero wa ka nag-itsura sa imong self baka nang dugyot kay katanaw di syempre dili gina siya mukaon sa imong gihatag di nga pagkaon nga imong gi-preparar kunuhay ka para mga in love siya sa kay iyang tanaw sa imong batiis dikon man. Ana. Well, so kumbaga mo na siya mga problems nga dapat niya makita ba nganong dili man ko kaaya-aya sa mga guys. All right. Now, we have 7 minutes. Siguro number 1 thing to do nimo Miyang sino din siya Miyong siguro. Sayo po siguro pagka-paste ning kuan niya letter. Una, siguro mag-explore ka unsa magi-interest nimo. I mean like imong hobbies, imong passion. Ako ikuan lang mga saka-saka bukid, nature, ana. Para makamit ka og uban mga tao nga medyo pareha nimo og interest. Di ba? Para at least lugar na action na gamay. For example, mo explore ka ba sa may mga interest, biking, dancing, gym, saka-saka bukid, whatever. Kana mo pinaka the best thing that you have to do, no? Ano ba? Explore ba? Ikadua, tama tong giingon ni Nessie 24 nga na diri sa among playback.tv. You have to socialize yun. Tayay naman karon or kinana may social media. Di pre sa to sa unang panahon gyud nga murag lisod pa kayo. Socialize gyud, apil ka og mga events,
Di ba? Or na mga workshops, whatever. Kaya nga kuan, di ba? Tapos, maybe, ang isa pa di ang gabuhaton, I would also support Mr. Chair. I want to subscribe on your suggestion, Mr. Chair. I want to subscribe the suggestion of the good reporter from Makanhan. Nasaret Malika karon di Malika Makanhan. From Nazaret, join some online dating. Oh. Ba ano mga online naman may mga kuan ron, may mga app karon, di ba? O kana. Dayon na siguro maguna-una ka unsa man gid imo ang gusto nga partner in life. Uy, actually kanang online dating kuan gyud na siya. Isa sa mga effective na siya nga makahatag og kanang bitawng intimacy nga kanang bisag layo mo relate na mo sa usag-usab makakita na nga okay ni para sa ako ni nga. Ang ako na ibaw kay Tinder la. Unsa man lang Bumble wanito. Si creator sa gana sa kay pinano ha. Bumble para sa mga kuan. Siguro kanang mga LGBT. Tinder pwede mo na. Si Juanita. Uy, naman sa FB dating. FB dating na naman na. Diha gani mi nagila sa akong kuan. Kaila sa una. Yes. Pag afam dai, basin tuwad adto imong forever, basin dili ka para sa Pinoy pang afam ang imong beauty. Ay pwede. Pwede sab. 'Di ba? Pero sa pag-afam nga nabantay sa iyang mama nas balay. Mao lang. Mag-online gyud yapon. Oh, yeah. I think muna kung anon kato lang, I mean, the best way ay pag gawas-gawas din pag may time. I think muna akong I think muna akong pero kanang magmingle ka pero ayaw lang pud to pasobra nga to the point nga imo nang gikuan tirabinta na lang pud. Na nawala na imong dignidad pud kay kanang gipaningot siya. Gipaningot siya imong panty mo imong gitrapos yang singot. Grabe ra man sad na. Ay po ni nga punto no. Dili ang akong but pasabot is what if laday ka na dito asawa o tanawa sad og klaro pod ganun. Siyempre kabalo na ka nga pang long term ba imong gusto pero pwede po ka mag-shed og skin diha nga para ma-attract pod sila sa imo ay haday nimo pilatison. Ano ra man diskarte dia? Ay pakimi-kimi ya. Ano ba? Oh, tama na manang medyo rin, may na rin ba? Nga bang medyo pakitang moves ka na rin. Di ko makatungan na pagyapo yung mga babae ron nga dili magkuhan sa inang mga or bapod wala di mo na to siya mapangutana later gitong color no og letter ba baka low og self-esteem po ni siya Erp. Basin babasig low self-esteem siya ba, that's why dili kay siya mugawas mo siguro di kay siya makasocialize kay nasa safe feeling about sa bagay ang pananaw siyang self basig nga na. Pero ayaw kayo ko na mga girls, kabalo ko nga nag-pressure na kayo sa inyo, pero ayaw kayo mo diretso kayo kanang be bright pud ba, be bright kay. Nakoy isa ka amiga nga nakauyab siya og afam ana kay swerte na kay ang feeling, sweet nga guy pero Erp happy nagkuan giga pamaligya man day og pusil, Erp. Ha? Pamaligya og pusil, barabag. Basin kuan na siya, CIA na sa lain nga nasud ba? Nakabalo ka ng gamit lang din sa Philippines kay mailad-ilad ba atong mga babae dani basta makakitag apam kay kisi-kisi dayon. So ayaw kayo makakuha na naibag una kasuludo si AJ Pagasian. Ang pang long term imong gipangita okay ra ba sa mga dating apps or mas better na IRL? Well, pwede man gud siya nga burag pang-introduction lang muna. Ay lang po din i-give up tanan. At least ibali, burag sugod lang sagot. May lang start of conversation. At least naa kay gibuhat kaysa wala gyud. Lagi. Do tama na siya. Do tama man po na may iba marag scam. Pero at least magsugod lang sa at least ba. What if? Ay lang po diretso mura mo gyapon na kung gusto ninyo og nindot nga relasyon, habaan ninyo ang courtship, di ba? For a very good relationship, habaan ninyo ang courtship. Dili po porke nga atat na ka, pag may action na siya ingon gwapa ka, nisugot lang po dayong ka. Wag naman, wag ganon. Di po.
ang imo lang ba nga makasugod lang ka ba og kanang naika-istorya, communication, date ayan. Ana, at least. Swerte-swerte ra man gud ng dating apps panalagsa ra makakitag buutan, yun lang. So mo lagi mag-ilan ninyo istorya mo din ayaw na sa daig bigay po dayon kay. Pati nga pag first pa lang yung kita wala na dayon ka namanti no sa magug ka. Ayos siya. Wala naman te. Inubo man. Kasi pag yun, sa man sige makita tao sa man mamanti pa ko dili na. Alata na sa kayo mga gala. Ang style mo siguro ako practical for example last na lang ni kaya alas 10 na. Siguro baton ni mga pag magkita mo, pwede ta mo sa church na magdagkot ng kandila o na, di ba? Kung ang tao ba nga medyo na ay kabalo na makita naman tayo mga kailang ang mga tumungog tinguha kay tingbung kang ragid sa tinapok. So pwede sa church. Appeal sa church. Tanaw nimo be, kung tanaw nimo body language. Ga-action o guilty. Di maayo ni. Pag medyo okay siya, uy ni ampo sa do. Ni dagkot sa ipaila-ila na nimo sa mga sa pamilya, sa parents. Ano ba? Usa nakasinyalis ba? Kanang imong kadate nga willing mo atubang sa pamilya? Barkada. Pwede na. Kay na uban pag ingon pag mato, ila-ila ni mama papa, na dayon. Diya, pwede. Tawas kung ikapila niya gihimo nga nagpangilad mura na siya o normal na siya tanahon nga mura. Okay siya. Pero expert na dai, expert. Gawas kung ingana na gyud. Rare po kay na, rare po. Yeah. Pero at least naman gisugdan. But I think you socialize. Okay? Mas ganahan ko atong word nga you socialize and meet other people dayon explore sa imong mga interest para pareha mo mga interest tanan sa bukid, whatever, unsa ba, diving, ana ba, o di at least medyo dol-dol lang inyong kon. Right. Ana? What? Mora to. Alas 10 na, doon na ka-oras may gala. Pas kayo. Daghang salamat sa mga namina sa Radyo Lampornas 95.7. Sa mga bagong nakasulod sa atong Playback TV, Bernie B Talks, igdan yung mga friends nga mosulod din ni para every night mag-uban-uban ta, chika-chika, ipagawa sa inyong mga gibati dire itong mga advice. Let's share our opinions. Walay maayo, dili maayo. Basta di lang ta mamalikas dire. Para po at least kung naiuban mga tao nga nakasinati o nga nga mga problema, at least naman lang mag-guidean po nato sila. Diba, gigamit nato ang mga platform sa radyo o kaning social media sa kamaayo. Dili kay sige lang mugtanaw deg gatupis sa si TikTok. Undangin na ninyo na. Undangin na ninyo na please. Thank you kay kang AJ Pagasian, kang Juanita, kang Nessie, Juanito. Salamat. Ingnan nyo mga friends nga mosulod ani. Ang nakagwapo di ani playback nato or pwede ra gid sila mosulod anytime no. Kay ang channel na raman permente so mag-live na sa ta din sulod na pud sila. Ma-notify pud sila kung nag-live na ang mo-notify ba? That's good. So amo ning gina-improve lang din medyo okay naman ni din. Nasa tay mga uban callers pwede sa tamuagi og Viber if ever schedule ta. Napon may mga guest nga atong istorya ng ilahang mga love life kato ilang mga kasinatayan sa una para let's learn from them. Ana ba? Mo na tong gusto magkuha na to, ma-learn na to. Pwede. Ato walay politika ni mga gala. Ay kalimte sa pagpaminaw. Ang akong programa nga gahi ni Bay matag Sabado na sa Radyo Lampornas gyapon the same station matag Sabado na sa buntag alas 9 hangtod alas 10. Tama ba ko? Alas 10 media. O tama. Kani weekdays ni siya. Basta walay racket kumbate. Salamat kini pagyapon si Brother Bernie Bitok. Of course, ang lalaking mababaaha ka talaga, Master Poppy. Ingat mo ang tanan. I love you all. Bye.